Personal nga gi-inspeksyon ni President Ferdinand Marcos Jr. kauban ng mga opisyal sa DPWH ug ubang cabinet members ang Davao River Bocana Bridge Project nga component sa proyektong Davao Coastal Road. 1.3 kilometers ang tulay nga gipunduhan og 3.1 billion pesos sa China Official Development Assistance o ODA. Sumada ni President Marcos Jr. karong Disyembre 15, 2025, maagi na og mga sakyanan ang tulay. It's a 1.3 kilometer bridge. Kasama ito sa buong bypass na ginagawa around the Davao City at ito'y sinasabi ang estimate natin na ang biyahe na dati halos 2 oras ay mababawasan, magiging mga 25 minutes, 20 minutes na lang. Gipasalamatan ni President Marcos Jr. ang China sa gihatag niini nga tabang aron mahingpit ang proyekto. Dakong tabang ang Davao Coastal Road sa pagpaluwag sa traffic sa Davao City. Inig mahingpit ang Davao Coastal Road sa Disyembre 2026, gibanaba na ang 35,000 ka mga sakyanan ang musubay dinhi matag adlaw. Natulungan naman tayo ng ating mga Chinese na contractor dahil ang ganda ng technology nila kaya napakabilis at marunong talaga sila magpatayo ng magandang tulay, magandang infrastructure na mabilis at nasa tamang gastos, nasa tamang presyo. Ang Davao Coastal Road nanukad gikan sa Bago, Galera ug mulusot kini sa Jerome Agdao, Davao City, pero aduna nay mga seksyon sa Coastal Road ang naagian. Karong giablihan na ang Davao River Bocana Bridge, pwede na sab moagi ang mga sakyanan sa Davao Coastal Road pasulod sa Rojas Avenue, Davao City. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe.